Ngatos kinabuhi. Nagatigong kita aron pagtukaw pag-ampo uban sa tibok simbahan ug sa atong katiligban sa atong parokya. Mao kini ang Pasko kung paglabang sa Ginoo kung pasidunggan nato ang paghandom siyang kamatayong pagbanhaw pinaagi sa pagpamati siyang mga pulong o pagsaulog siyang mga sakramento. Pagkalaon kita nga makambit sa iyang pagdaog batok sa kamatayon ug nga mabuhi kita uban kaniya diya sa Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ug gamahanang mamahan, nakaambit kami sa kahayag sa imong himaya, pinagi sa imong anak ang kahayag sa kalibutan. Santusan kining bagong kalayo, pinagi nining pagsaulog sa Paskwa, hinuluy ang among mga salabutan o panilaaba kami sa bagong paglaog. Aron kami unya, usa ka adlaw na makadaogan ha sa pangaliya sa kahayag, ngaway pagkapalo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang kahayag ni Kristo nga nagsubang kami mayaon magwagtang unta sa kangitid sa atong mga kasing-kasing o mga salabutan. Si Kristo ang kahayag. Kitang tanan, salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Si Kristo ang kahayag. Tanan, Salamat sa Diyos.
Si Kristo ang kahayag. Salamat sa Diyos. Palihog palong sa kanila. Paglipay kamo, mga gahong nga langit nun, pag-awit kamo, mga anghel sa langit. Pasagya, tanang mga binuhat, alirong sa trono sa Diyos, ipalanog ang trompeta sa kaluwasan, kay Jesucristo atong hari na banhaw na. Pagsadya uyuta sa dagong kahayag, dinanagan, ipakita ang iyang kasanag diha sa silaw sa imong hari. Si Kristo nakadaog na, puno ikaw sa himaya, sa kahanturan, na banhaw na gayud, nahanaw na gayud ang kangitngit. Paglipay o inahan nga simbahan, pagsadya ang mahimayaon, nagdanag kanimo ang manunubos nga nabanhaw, ug sa awit sa tibuok katawhan sa Dios nga nagapundok dinhi kining dapita palanuga. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Angay matarong. Angay gayud ug matarong ang pagdahig sa di makita nga Dios, atong Amahan, nga makagagahom sa tanan, ug sa iyang bugtong anak nga si Jesucristo atong Ginoo, sa tibuok pagbati sa kasing-kasing ug sa labutan, pinagi sa tingog sa mga awit. Kay si Kristo nga tuntunhay nga Amahan, sa buling sa unang sala, pinaagi sa gilidhong dugo ni Hugas. Kini mo ang pangilin sa Paskwa, kanusa giihaw si Kristo ang matuod nga kordero, pinaagi siyang dugo ang mga ganghaan sa tanang mga nagtotoo na himong balaan. Mao kini ang gabii kanusa giluwas mo ang among mga ginikanan, ang mga anak sa Israel. Gikuha mo sila gikan sa pagkaulipon ug latas sa dagat, gidala mo sila na wala nabasa. Mao kini ang gabii kanusa ang Kristiyano sa tibuok kalibutan, hinugasan sa sala ug tinubos sa tanang kahugawan. Nahiuli ngadto sa grasya ug mitubo nga nahiusa ngadto sa kasantos. Mao kini ang santos nga gabii kanusa gilugti ni Jesucristo ang mga talikala sa kamatayon ug nabanhaw siya nga madaugon. O Dios, pagkakatingalahan sa imong panumbaling kanamo, pagkawalay kinutuban sa imong maluluyong gugma kanamo, aron matubos mo ang ulipon, gitugyan mo ang imong bugtong anak. O palaran nga kalapasan, o gikinahanglan nga si Adan, nga nakaangkon alang kanamo sa ingon kadako nga manunubos. Pagkabalaan ini gabi, nag-ayo ang among mga samad nga nabanlas sa tanang kadautan, nagbabalik sa nawagtang nga mga kaputli ug nagdala og kalipay ngadto sa mga masulubon. Pagkabulahan nga gabi, kanusa gitiunay ang langit nganha sa yuta ug kita gipasig-uli ngadto sa Dios. Busa langit mong Amahan, taliwala sa kasadya nining gabi-una, dawata ang among mga sakripisyo ug pagdaig, ang balaan nga halad sa imong santos nga katawhan. Dawata kining kandila sa Paskwa, himua kining uhingilin sa kangit-ngit nining kagabion. Nga mga kabugason nga dili gayud mosalo, magakaplag unta nining siga nga kanunay gayud nagbilaab. Si Kristo
mao ang kabugasod nga mibangon aron pagbanwag sa iyang malinawong kahayag nganhi sa tanang kabuhatan. Siya nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog maglingkod. Ug ang sunod ang pagbasa. Kinutlo gikan sa basahon sa Genesis. Sa pagsugod pagbuhat sa Dios sa kalibutan o sa kanang butang sa kalangitan, miingon ang Dios. Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Siya mao'y magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, o sa tanang ihalas nga mananaw. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki o babay, sama sa iyang dagway. O gipanalanginan niya sila, miingon ang Dios. Panganak kabugdaghan aron maluko ang kalibutan sa inyong mga liwat. O sila'y magbuot niini. Kamoy magbuot sa mga isda o sa mga langgam, o sa tanang ihalas nga mananaw. Unya miingon ang Dios. Gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanong nga may binhi, ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag ko usab sa tanang ihalas nga mananaw ang ug kalanggaman ang mga tanong nga lunhaw aron ilang kanon. Ug nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo ang tanan nga iyang nabuhat ug nalipay gayud siya. Milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon. Ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bakuha ang naon sa kalibutan. Ginoo, ipadala ang imong espiritu, pagbakuha ang naong sa kalibutan. Daiga ang Ginoo kalangko, o Ginoo akong Dios. Dako gayud ikaw, gisulkuban ikaw sa kahalangdon ug himaya. Gibistihan diha sa kahayag, ingon o usa ka kapa. Ginoo, ipadala ang imong espiritu o pagbakuha ang naong sa kalibutan. Imong gilig-on ang yuta diha sa iyang baruganan, aron dili matarog sa kahangturan. Sa kalawran ingon ug usa ka sapot, imo kini nga gitabunan. Lapaw sa kabukiran, miabot ang mga tubig. Ginoo, ipadala ang imong espiritu, o pagbakuha ang naong sa kalibutan. Imong ipabulog ang mga tubod ngadto sa katubigan, ang hangin diha sa kabukiran. Gawas kanila ang mga langgam nagpuyo sa kalangitan. Gikan sa kasanghan, nagsibya sila sa ilang mga awit. Ginoo, ipadala ang imong espiritu, o pagbakuha ang naong sa kalibutan. Imong gitubigan ang mga bukid gikan sa imong puloy-anan. Napuno ang yuta sa bunga sa imong mga buhat. Imong gipatubo ang balili alang sa kabakahan. Ang mga tanong alang sa kagawian sa mga tao. Diin mahimo pan gikan sa yuta. Ginoo, ipadala ang imong espiritu, o pagbakuha ang naong sa kalibutan. Pagkadaghan sa mga buhat o Ginoo. Diha sa kinaadman, imo silang gibuhat nga tanan. Ang yuta puno sa imong mga binuhat. Dayga ang Ginoo, kalangko, alleluya. Ginoo, ipadala ang imong espiritu, o pagbakuha ang naong sa kalibutan. Palihog manindog.
sa pag-ampo. O Ginoong Diyos nga naghimo sa tawo, may usa ka katingalahang buhat, apan ang pagtubos kaniya mas katingalahan pagayon. Itugot nga makasukol kami sa madanihon sa sala, pinaagi sa paggamit sa imong mga gasa, o nga makadamat kami sa walay katapusang kalipay sa langit. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Ang Ginoo miingon ka Moises, nganong nagpakitabang ka man kanako? Sultihi ang mga Israelita, papadayon na sila sa unahan. Iisa ang imong sungkod o ipataas ang imong kamot. Ibabaw sa dagat, aron mabahin kini, ug ang mga Israelita makalakaw sa mala nga yuta. Patig-ahon ko ang mga Ehiptohanon, aron buklo nila ang mga Israelita. Ug sa ingon, kapasidunggan ako sa akong kadaugan, batok sa hari sa Ehipto, ug sa tanan niyang kasundaluhan. Kung mabuntog ko na sila, mahibaw-an sa mga Ehiptohanon nga ako ang Ginoo. Unya, ang anghel sa Dios nga naguna sa kasundaluhan sa Israel, ibalhin sa likod. Ug ang panganod nga daw haligi, ibalhin usab ngadto sa luyon nila. Ug nagpahimutang tunga-tunga sa kasundaluhan sa mga Ehiptohanon ug sa mga Israelita. Busa dito ang panganod ug ang kangitngit, milabay ang kagabihion ug ang kasundaluhan sa Israel ug sa Ehipto, wala magkaduol sa tibuok gabi. Unya, giisa ni Moises ang iyang kamot, ibabaw sa dagat, ug ipasibog sa Ginoo ang dagat, pinaagi sa kusog nga timog nga mihuros tibuok gabi. Nabahin ang tubig ug nauga ang taliwala niini, ug niagi niini ang mga Israelita. Sa isig kagilid nila, nahimong daw duha ka parin ang tubig. Gigukod sila sa mga Ehiptohanon, subay sa ilang giagian sa dagat. Sa wala pa maabot ang kadlawon, gikan sa kalayo ug sa panganod, ang Ginoo nidungaw sa mga kasundaluhang Ehiptohanon o gilisang niya sila. Gipagahay niya ang pagtuyok sa mga ligid sa mga karwahe, busa, naglisod sila pagpadagan, o miingon ang mga Ehiptohanon, musibo kita, kay ang Ginoo nakit-away kanato dapit kanila. Ang Ginoo miingon ka Moises, iisa ang imong kamot, ibabaw sa dagat, ug mutikyot ang tubig, ug matabunan ang mga Ehiptohanon. Busa, giisa ni Moises ang iyang kamot, ibabaw sa dagat. Ug sa pagkabuntag, nahibalik ang dagat. Misulay ang mga Ehiptohanon sa pag-ikyas, apan nasugat hinuon nila ang tubig. Mibalik ang tubig ug naptabunan ang mga karwahe. Ang mga tigmaningon niini ug ang tanang kasundaluhan sa hari, mamigkod kanila hangtod sa dagat, wala kayo'y usa nga nahibiling. Apan, nilatas ang mga Israelita agi sa mamalang yuta, taniwala sa dagat. Ug sa isig kagilid nila, nahimong daw duha kaparin ang tubig.
Niadtong adlaw, giluwas sa Ginoo ang katawhan sa Israel. Ug nakita sa mga Israelita ang mga patay lawas sa mga Ehiptohanon nga nagbuy-od sa baybayon. Nakita nila ang talagsaong gahom nga gigamit sa Ginoo batok sa mga Ehiptohanon. Ug nangahadlok sila sa Ginoo. Misalig sila sa Ginoo ug sa iyang sulod-on nga si Moises. Unya si Moises ug ang mga Israelita nag-awit pahinungod sa Ginoo. Miingon sila, awitan ko ang Ginoo, kay dako ang iyang kadaugan. Gipanlimbuan niya sa dagat ang mga kabayo ug ang mga nagkabayo niini. Ang pulong sa Ginoo. Awitan nato ang Ginoo, kay nilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Awitan ko ang Ginoo, kay mahimayaon siya diha sa kadaugan. Kabayo ug karwahe, iyang gitambok ngadto sa dagat. Ang akong kusog ug akong kaisog mao ang Ginoo. Ug siya ang akong manunubos. Siya ang akong Dios, dayigon ko siya. Ang Dios sa akong amahan, ako siyang bayawon. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Ang Ginoo usa kamanggugubat. Ginoo ang iyang ngalan. Ang mga karwahe ug kasundaluhan ni Paraon iyang gilubong sa dagat. Ang mga kadagkuan sa iyang mga punuan nalungos dito sa dagat nga pula. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Gitabunan sila sa mga tubig sa baha. Naluntag sila ngadto sa kiladman ingon ug sa kabato. Ang imong tuong kamot o Ginoo bantugan diha sa gahom. Ang imong tuong kamot o Ginoo nakabungkag sa kaaway. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Gipasulod nimo ang katawhan nga imong gitubos o gitanong nimo sila diha sa bukid sa imong kabilin. Ang dapit diin gihimo mo ang imong lingkuranan o Ginoo, ang santuaryo o Ginoo nga gitukod sa imong mga kamot. Maghari ang Ginoo hangtod sa kahimpuran. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Alihog manindog. Mag-ampo kita. Amahan namo hangtod karong mga adlaw, makita pa namo ang mga katingalahan nga imong gihimo kaniadto imong gitubos ang usa ka nasod gikan sa pagkaulipon ug karon gitanyag nimo ang maong kaluwasan ngadto sa tanan pinaagi sa pagbunyag. Ang tanang mga tawo sa tibuok kalibutan makapahimulos unta sa mga pribilehiyo nga imong gisaad sa mga anak ni Abraham, ang lungsod sa Dios ug mahimong takos nga kabilin sa Israel. Kini ang gipangayo pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Alihog manindog. Kinudlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Ang Ginoo miingon, kamong giuhaw, ngari kamo og bini. Bisag wala kami kwarta, ngari palit og kaon. Palit kamo bino o gatas nga walay bayad. Nganong gastuon maninyo ang inyong kwarta ni anang dili makaon. O nganong maghago man kamo ni anang dili makabusog. Pamati kamo kanako, o makakaon kamo maayong pagkaon,
o magtagbaw kamo. Pamati kamo o duol kanako, aron dili kamo mamatay. Maghimo ako walay katapusang kasabutan, uban kaninyo o panalanginan ko kamo, sumala sa akong gisaad kang David. Gihimo ko siyang saksi ngadto sa katawhan, usa ka pangulo o magtudlo nila. Tawgon ninyo ang mga nasod nga wala ninyo hiili, o magdagan sila anhang kanina. Ako, ang Ginoo nga inyong Diyos, ang balaang Diyos sa Israel, maoy maghimo niini o pasidunggan ko kamo. Pangitaan ninyo ang Ginoo samtang siya hikaplagan pa. Sangpitan ninyo siya samtang siya duol pa. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang mga sala o ipasalikway sa mga makasasala ang ilang daotang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluyan sila. Pabalika sa atong Dios kay antang siya sa pagpasayo. Kaya ang akong hunauna dili sama sa inyong hunauna, ni ang akong mga laraw sama sa inyong mga laraw. Nag-ingon ang Ginoo. Kay ingon nga ang kalangitan habog kay sa yuta, ang akong mga laraw habog kay sa inyong mga laraw, ug ang akong hunauna kay sa inyong hunauna. Kay ingon nga ang ulan ug ang yelo mga hulog gikan sa langit, ug dili na mobalik dito, kundili mopatubig hinuon sa yuta aron manurok ang mga tanom niini, o kahatagag dinhi ang magpupugas ug pagkaon ang mga tawo. Ang akong pulong usab dili mobalik kanako nga kawang naman. Hinunua tumanon niini ang akong tuyo ug mulampos gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magkaos kamo nga malipayon gikan sa mga tuburan sa kaluwasan. Makaos kamo malipayon gikan sa mga tuburan sa kaluwasan. Sa tinuuray, ang Dios mao ang akong manluluwas. Masalikon ako ug wala ako'y kahadlok. Ang akong kusog ug akong kaisog mao ang Ginoo. Ug siya mao kanhi ang akong manluluwas. Magkaos kamo nga malipayon gikan sa tubag sa kaluwasan. Magkaos kamo nga malipayon gikan sa mga tuburan sa kaluwasan. Pagpasalamat kamo diha sa Ginoo, isangyaw ang iyang ngalan, taliwala sa kanasuran, ipahibalo ang iyang mga binuhatan, isangyaw unsa kahalangdon ang iyang ngalan. Magkaos kamo nga malipayon gikan sa mga tuburan sa kaluwasan. Dayga ang Ginoo tungod sa iyang mahinayaong mga buhat, ipahibalo kini ngadto sa tibuok kalibutan. Singgit kamo nga malipayon, o siyudad sa Sion, kay halangdon diha sa inyong taliwala ang santo sa Israel. Magkaos kamo nga malipayon gikan sa mga tuburan sa kaluwasan. Pagiyong manindot. Mag-ako kita, makagagahong o kanuning bulit nga Diyos, bugtong kalaunan sa kalibutan, pinaagi sa pagwalis sa mga propeta, imong gisangyaw ang mga misteryo nga among gisaulog karong gabi una. Tabangi kami aron mahimong matiyun-anon nimong katawhan, kay diha lamang sa inyong lamdag nga makatubo di kami diha sa kaayo. Kiniawang gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ug karon ato kataho ng himaya sa Dios. Sayang mga tao,
Padaling kami kanimo tungkol sa imong himaya. Noong Jesu-Cristo, Bukong anak sa mahal, Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawang nagsasala, sa kalibutan kayo'y kami. Ikaw nagalingkod sa krus, sa mahal gawang ng among pagkakuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing alang mundo, Jesu-Cristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na mahal. Mag-ampo kita. O Diyos, among Ginoo, imong gibanwagan kining gabi una sa kasanag ni Kristo nga nabanhaw. Dasiga ang Espiritu sa pagkasinagop dinhi sa imong santos nga simbahan, aron tapos mabag-o sa lawas ug sa kalag. Mag-alagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing. Kini among gipangayo pinaagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Kinudlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato, nahiusa kita kang Kristo Jesus. Busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini, sa pagbunyag kanato, gilubong kita uban kaniya, ug niambit sa iyang kamatayon. Aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa Amahan. Kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Kay kun mahiusa kita kaniya sa iyang pagkamatay, mahiusa usab kita kaniya kun banhawon na kita, ingon nga gibanhaw siya. Kay nasayod kita nga ang atong daan ug makasasala nga kinaiya, gilansang na uban ni Kristo, aron malaglag kini, ug dili na kita maulipon sa sala. Kay wala na'y gahom ang sala ni adtong patay na. Kung namatay kita uban ka Kristo, gituuhan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw, ug dili na gayud siya mamatay pag-usab. Ug ang kamatayon wala na'y gahom kaniya. Ang kamatayon niya mao ang kamatayon sa pagpakasala, sa makausa alang sa tanan. Ug nga kinabuhi siya karon alang sa Dios. Busa isipan ang inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala, apan buhi alang sa Dios. Hiniusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Pasalamatin ninyo ang Ginoo kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Israel, ang iyang
iyang kaluoy nagalungtad sa kahapon. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang tuong kamot sa Ginoo mibakyaw uban sa gahom. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw. Dili ako mamatay, kundili mabuhi. Ug isangyaw ko ang buhat sa Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang bato nga gisalikway sa mga matutukod nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini. Kahibulungan kini atubangan sa atong mga mata. Alleluia, alleluia, alleluia. Palihog manindog alang sa pagdayeg sa Pangulyo. Alleluia. Alleluia, alleluia. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita magmaya, magmaya. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita magmaya, magmaya. Alleluia. Alleluia, alleluia. Tinudlo gikan sa balang ebanghelyo sumala ni San Mateo. Tapos sa adlaw nga ipapahulay sa banag-banag nasa buntag sa adlaw nga Domingo, si Maria Magdalena o ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya sa kalit dihay kusog nga linog o usa ka anghel sa Ginoo mipunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato o milingkod siya nini. Sama sa kilat ang iyang panagway o puti kaayo ang iyang biste. Nangurop ang mga gwardya tungod sa hilabihang kahadlok o nahimong daw mga patay. Unya ang anghel mingon sa mga babae, ayaw kamo kahadlok, nasayod ako nga nangita kamo kang Hesus nga gilansa sa cross. Wala na siya dinhi, nabanhaw na siya, sumala gayud siyang giingon. Umari kamo o tanawa ang dapit nga gilubngan. Ugunya adto adayon o sultihi ang iyang mga tinunan na nabanhaw na siya. O karon naguna siya kaninyo ngadto sa Galilea. Ikahibalag ninyo siya dito. Hinumdumi ang akong gingon kaninyo. Busa midalik sila pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok apan nangalipay ug nagdagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinunan. Unya sa kalit misugat si Jesus kanila og mingon, ang kalinaw maguban kaninyo. Miduol siya kaniya og mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya. Si Jesus mingon kanila, ayaw kamo kahadlok, adtuan akong mga igsuon o padtua sila sa Galilea o didto makita nila ako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Palihog manglingkod. Pag-usab mayong gabi kanatong tanan. Magdagili sa Mga igsuon,
Ang atong liturhiya karong gabiuna nabahin sa upat nga bahin. Una, gisugdan kini diha sa pagpanalangin sa bag-ong kalayo. Di nga mao'y naghatag kanato kainit ug kahayag nining gabiuna. Ang kahayag mo'y simbolo ni Kristo nga nabanhaw gikan sa kamatayon. O kining maong kahayag, nag-iwag kanato diha sa atong pagkangitngit o sa mangitngit nato ang kinabuhi. Diha sa kamatayon ni Kristo, ang kangitngit daw mitabon sa kalibutan. Apan ang kahayag hinay-hinay nga misanag kung ibanwag sa tanan o nakaingon kitag kabaguhan. Ang ikaduhang bahin, mga igsuon, maong liturhiya sa pulong. Diin daghan ang mga pagbasa nga atong nadungog o kini. Nagpadayag ka nato nga ang Ginoo, nagmatinud-anon gayon, nga mituman siyang saad ka nato. Ilabi na, ngadto sa atong mga katigulangan. Ang iyang pulong buhi o kasaligan. Sama pananglitan diha sa unang pagbasa, nagikuha sa Genesis chapter 1 verses 1 to hangtod sa 2. Gipakita dinhi nga ang pulong sa Dios gamhanan ug naghatag kinabuhi ngadto sa tanang mga butang. Makita man o dili makita. Sa ikaduhang pagbasa, nagikuha sa Genesis chapter 22 verses 1 hangtod sa 18. Ipanahayag usab ang pulong sa Dios naghatag og grasya. Ilabi na ngadto sa mga banay ni Abraham nga mao ang piniling katawhan sa Dios. Diha usab sa ikatulong pagbasa nga gikuha sa Exodo chapter 14 verses 15. Nagpanayag kanato nga ang pulong sa Dios naguban sa iyang katawhan pinagi kang Moises aron paghatag og kagawasan sa mga Israelita gikan sa kamot sa mga Ehiptohanon. Ug daghan pa mga igsoon in succeeded readings nga atong nadungog ug nagpadayag kanato nga matinud-anon ang Ginoo, ang iyang pulong, buhi, kasaligan ug tinuod dayon. Ang ikatulong bahin, mga igsoon, mao ang pagbag-o sa atong panaad diha sa bunyag. Sa pagpanalangin sa tubig, atong makita ang tubig di paibabaw sa Paschal Candle ug nagsimbolo ni Kristo nga mao ang kahayag sa atong kinabuhi. Nagsimbolo usab sa tubig kini nagpadayag kanato nga ang kinabuhi sa grasya atong maangkon diha kay Kristo lamang nga mao ang atong kahayag. Nga human sa kamatayon nabanhaw ug mikayang ngadto sa langit. Ug mao kini ang kahulugan sa atong bunyag nga sa dili madugay atong bag-uhon ang panaad niini. Iya sa bunyag kita nakaambit ug kinabuhi sa grasya ni Kristo nga mao ang kusog ug kahayag sa atong kinabuhi. O ginaon, mabarugan nato kini kanunay diha sa atong kinabuhi nga matag tuig o matag adlaw o ginaon na ato kini kanunay nga bag-uhon paligunon diha sa atong pag-apil sa santos nga Eucharistia nga mao ang katapusang bahin nining atong kasaulugan karon. Apan sa atong kabahin karon kini ang santos nga pagkalawa ato unta kini kanunay nga bag-uhon ug paligunon diha sa atong pagtuo nga nabanhaw Kristo. Hinaot mga igsoon, kining kahayag ni Kristo magsiga kanunay diha sa atong kinabuhi aron ang tanan nga mahayag niini pinaagi sa atong pulong o maayong panagingnan nga pinasikat usab sa pulong o panagingnan sa nabanhaw Kristo. Hinaot nga sama sa babae nga nahimong unang saksi sa pagbanhaw ni Kristo
Mudagan kita nga hinangko aron pagsangyaw sa mayong balita bahin ni Kristo ngadto sa uban. Hinaot pagpunta. Palihog na indog, litanya, Ginoo maluoy ka, kitang tanan, Ginoo maluoy ka, Kristo maluoy ka, Kristo maluoy ka. Ginoo maluoy ka, Ginoo maluoy ka. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami. Igampo mo kami. San Miguel Arkanghel, Igampo mo kami. mga balaang anghel sa Diyos, Igampo mo kami. San Jose, Igampo mo kami. San Juan nga magbubunyag, Igampo mo kami. San Pedro ug San Pablo, Igampo mo kami. San Andres, Igampo mo kami. San Juan, Igampo mo kami. Santa Maria Magdalena, Igampo mo kami. San Esteban, Igampo mo kami. San Ignacio, Igampo mo kami. San Lorenzo, Igampo mo kami. Santa Propeta ug Santa Felicidad, Igampo mo kami. Santa Ines, Igampo mo kami. San Gregorio, Igampo mo kami. San Agustin, Igampo mo kami. San Atanasio, Igampo mo kami. San Basilio, Igampo mo kami. San Martin, Igampo mo kami. San Benito, Igampo mo kami. San Francisco ug Santo Domingo, Igampo mo kami. San Francisco Javier, Igampo mo kami. San Juan Vianney, Igampo mo kami. Santa Catalina, Igampo mo kami. Santa Teresa, Igampo mo kami. kamong tanan mga santos ug santos sa Dios. Igampo mo kami. Ginoo nga mapuanguron ka Igampo mo kami. sa tanang dautan, Igampo mo kami. sa tanang sala, Igampo mo kami. sa kamatayon walay katapusan. Igampo Ihasa kami. kami Ginoo. Luwasa kami. Tungod sa imong pag-anghi kanamo, luwasa kami Ginoo. Tungod sa imong kamatayon o pagkabanhaw, Luwasa kami, Ginoo. tungod sa imong gasa sa Espiritu Santo, Luwasa kami, Ginoo. kaluoy kami imong makasasala. Luwasa kami, Ginoo. Hatagig bagong kinabuhi kining imong mga pinili sa grasya ug bunyag. Ginoo pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Santusa ang imong grasya kining tubig alang sa imong mga anak nga matawo pag-usab. Ginoo Ginoo, pamatia kami. Hesus anak sa Dios nga buhi. Ginoo, pamatia kami. Kristo dungga kami. Kristo, dungga kami. Ginoong Hesus dungga kami. Dungga kami. Kung karon atong silbihan atong mga kandila. Mga kaigsunan, pinagi sa misteryo sa Pascual sa Ginoo, kita usab gilubong uban ni Kristo diha sa bunyag. Aron babanhaw usab kita uban kaniya ngadto sa bagong kinabuhi. Karon nga natapos na nato ang pagsaulog sa Kwaresma, baguhon nato ang mga saad nga atong gihimo sa adlaw sa atong kaugalingong bunyag. Kano sa gisalikway nato si Satanas o sa tanang buhat sa dautan. O misaad kita pag-alagad nga makanunayon sa Dios dinhi siyang santos nga simbahan Katoliko. Busa, nagasalikway ba kamo kang Satanas Nagasalikway. o sa tanan niyang mga buhat? Nagasalikway.
o sa tanan niyang mga haylo? Nagasalikuay. Nagatuo ba kamo sa Dios Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta? Nagatuo. Nagatuo ba kamo kang Hesukristo, iyang buktong anak, atong Ginoo, gianak ni Maria nga Birhen, ilansang sa krus, namatay ug gilubong, nabanhaw gikan sa mga minatay ug karon nagalingkod sa tuo sa Dios? Nagatuo. Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo, sa Santos Katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa pagpasaylo sa mga sala, sa paggabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon? Nagatuo. Mga kaigsunan, diha sa atong saad sa bunyag, palihog ipataas ang atong mga kandila. Atong kantahon ang haong mga kanta sa atong pagbibisyon. Palihog pagpalong sa kandila. Tungod sa kamatayon sa bugtong anak sa Dios Amahan, naluwas ang tibuok katawhan sa sala, ug nilintak na sa pagmaya kay nabanhaw na ang manunubos. Atong ihalad kaniya ang atong mga pagampo, sa matag pangamuyo kita matubag, Ginoo, dungga ang imong katawhan. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga ang nagdumala sa atong simbahan, ang atong Santo Papa Leo, mga obispo, mga kaparian o mga relihiyoso, mutubok sa mga misahe sa Ginoo, aron sa kanunay, magmatinud-anon sila sa ilang pag-alagad kanimo pinaagi sa pagserbisyo sa imong katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga ang mga lideres sa atong nasod ug sa uban, duyog din ang panahon sa pagmaya, makabaton ug kaagbot sa kasing-kasing, aron ilang mapadayag ang ilang bulawanong tinguha sa kalambuan sa tanang katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga ang mga biktima sa nagkalain-laing katalagman sa tibuok kalibutan, ilabi na dinhi sa atong nasod, makabaton og inyong kusog ug kalig-on sa huna-huna, nga human sa kasakitan, adunay kalipay nga nagpaabot kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga ang mga masakiton, mga bata nga nipasagdan sa ilang mga ginikanan, mga binilanggo ug katong hisalaan sa matarong madalan sa kinabuhi, mag-ampuon ta nga ilang giantos karon, tipik lamang sa mga kasakit nga giantos ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga ang mga minahal nato sa kinabuhi nga mihalin na sa laing kalibutan, makabaton na sa ilang pangandol sa kalipay ng walay katapusan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Kung diha sa hilong, mag-ampo kita alang sa atong personal na katulungan. Mag-ampo kita sa Ginoo.
Ginoo duka ang imong katawhan. Langit ng amahan, inubanan sa dagong kalipay o kasadya, among napadayag kanimo ang among mga tinuha. Tabangi kami nga among masinati kanunay ang imong presensya sa tanan namong mahimamat. Kini among dilauman nga puno sa pagtuo pinagi ni Kristo, among Ginoo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Palihog ang doon. Mga kaigsunan, simbahon ta natong Ginoong Kristo nga ibahan kanato dinhi sa Santisimo Sakramento, nga gitugyan kanato isip sakramento sa paghigugma, timaan sa palagyo sa umbugko sa pagmahal. Palihog maindog. Nagadayo ug nagpasalamat kami kanimo mahimayahon ug gamhanang Dios tungod kay karon gabi una imong gituman ang imong saad sa pagtubos sa katawhan pinaagi sa pagkabanhaw kan Kristo gikan sa kamatayon ug kita ingon daygon ikaw mahimayahon ug gamhanang Dios. Hallelujah. Daygon ikaw mahimayahon ug gamhanang Dios. Hallelujah. Nagaday ug nagpasalamat kami kanimo mahimayaon ug gamhanang Dios tungod kay imo kaming giangkon isip imong mga anak nga sinago pinaagi sa sakramento sa tubig ug sa Espiritu Santo ug kita mingon Daygon ikaw mahimayahon ug gamhanang Dios. Hallelujah. Nagaday ug nagpasalamat kami kanimo mahimayaon ug gamhanang Dios tungod kay karong gabi una imo kaming gitawag isip katilingban aron pagtambong sa talad sa among nabanhaw nga manluluwas aron makambit kami sa iyang pagpasakit ug himaya kitang tanan. Daygon ikaw mahimayahon ug gamhanang Dios. Hallelujah. Uban sa tibok simbahan ug sa tong katilingban sa parokya among ipadangat kanimo mahimayaon ug gamhanang Dios ang among pagdayeg ug pagpasalamat pinaagi sa mong Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
motibo kami itugyan sa mga panulan. Inunualuwas sa kami sa O dinhi atong ipakita ang timaan sa pagpanaginip sunay. Please, ano? Palihog magluhod. Mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa sala sa kalibutan. Ulahan kita ang idapit sa bangkiti sa Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang na maayo ako.